patik nato sa atong kasing-kasing og huna-huna, inubanan sa atong mga buhat, diha atubangan sa atong labawang magagahom. La fakay kugawag kato da di presensya idwata. Dili pwede mahimo nga mahilayo kita diha sa presensya sa atong Ginoo. Iya kaya idwata ang gusto sa Dios kita mahiduol diha kaniya. Ug dili gusto ang Ginoo nga kita mahimulag diha sa iyang sabakan. Gusto sa Dios kita kaniyang muduol. Bawat sa Dios kita nga mga anak, niya kanunay nga anak kita sa ilalom sa iyang mga bako. Dili siya buot nga makita nga mahimulag labi na sa mga matarong. Mao nang giingon sa Bible. Dili malipay ang Dios nga ang taong matarong mahimulag. Mateo kapitulo 18 bersikulo 13. Nga kinahanglan pagahuptan nato mga kaigsuonan. Ang adlaw nga igpapuhulay nga igsisimba nga pagahimoon nga gihatag sa Dios nganhi kanato ato kining panalipdan sa tibuok natong kinabuhi. Balo timan la punggutan mo og liog anang adlaw makasimba kamo kana igsoon dili ta mo atras. Kita nga mga Adventista gitagana alang sa mga ihawon pagabot sa adlaw pabudlod ang atong mga liog tungod sa pagpanalipod nato sa atong kaugalingon. Kung dili kita prepare dili ta makadawat ni anak. I-promise nato sa atong kaugalingon. Dagiti kaya ta fakang nga tulikam na to. Palo ni Godly Leal to ni. Aron lamang dili ta makasimba. Mas maayo pagpamunggutan taog mga ulo kaysa babagan kita sa atong pagdahig diha sa atong labaw magagahom. Dili ta angay mahadlok sa mapatay sa atong lawas, ang kahadlukan nato ang mapatay sa atong kalag. Dulanda kaluwasan dahil di santuon, wala na'y kaluwasan luyo ni anak. Magagaiksyonan. So, Exodo 20, kapitulo 20, versikulo 8. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og hila kini nga balaan at nilato ko ni Dufantod nga kini siya mao ang usa ka adlaw nga balaan nga kini gipatik sa Dios taan ni duwata fulun dahil di bufungi kad sa to digito doon na ni Dufantod huna-hunaan nato adlaw igpapahulay sa iyo sa buntag kinahanglan mo matako sa adlaw sa pagpangandam kinahanglan nga makaprepare ko. Pag-abot, adunay mga pagdayeg. At nato ang promotional to. Pagkahuman, ang atong gaseta. Kinahanglan kumplituhan nato. Makahuman natay mga personal ministry nga nagkaraiya sa atong kinabuhi. Kung walay muhatag, basin, o ang tagsa-tagsa ka nato available sa pag ni anak mga kaiksyonan. Labi na, pag-abot sa punto ang kasing-kasing sa atong pagpangalagad, mao ang atong lesson review. Kay kana mga kaigsuonan, diha mabaid ang atong mga salabutan o pinaagi niini, mahimong hanas ang mga katawhan sa Dios. Pay pagabot sa panahon nga bisan kita lang usa nga diha sa awaaw nga dapit, makaengkwentro kita og pila ka libo diha sa atong kaugalingon. Dili ta maadlok kay tungod kay kita naginusara, kundi ang Ginoo maoy atong kauban sa tibuok natong kinabuhi. Walay kahadlukan ang katawhan sa Dios. Madaghan man madyutay, andam makigbisog sa pakigbatok sa buhat sa kalibutan. Ezekiel kapitulo 20, versikulo 20. Og ilha nga balaan ang adlaw nga igpapuhulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Dios. Dili nato mailhan ang atong kaugalingong nga Dios kung wala nato gihinumdom ang kinatawag kini nga adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Dios ganhi kanato. Kung kita mo ingon ako nagasimba diha sa espiritu ug kamatuoran apan wala ta nahisubay niini nga adlaw mga kaigsuonan layo kita sa Tinoo. Basin pagabot sa panahon nga sudlan kita sa mga magtutudlo nga kundiin bisan ang mga katawhan sa Dios ilang ipasalaag. Igsuon, kinahanglan alerto ang matag usa ka nato. Basin mutuo ta nga kana kapik mga kauban nato nga mga Adventist. Mudala sa pagkawannis. Dili na mutuo sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Og una gagibatungan hika nato
nga ang atong mga tayo sa the offering nga kinahanglan adunay mobilin. Muingon sila kanato nga kinahanglan ang 60 ibilin, ang 40 dalon. Ayaw igsuon. Ang malakias tres dyan siya nagaingon. Dada ang tibuok nga ikapulo, dili siya nagingon nga ibilin ang ubang ikapulo. Dada nga to sa templo. Balay puloy anan na atay templo nga kapagadadon mga kaigsoon. Timandi ang batang usa kanato. Kay basin malingla kita. Daghan ang mga gipambatongan hikanato aron kita mohawa sa atong baruganan. Okay. Exodo kapitulo 31 bersikulo 17. Usa kini kawalay katapusan nga ilhanan tali kanako og sa katawhan sa Israel, kay ako ang Ginoo moay naghimo sa langit ug sa yuta. Sulod sa unom ka adlaw ug ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayud. Hinumduman nato, gihatagan kita sa Ginoo og unang adlaw maay unang pagbuhat sa atong pagtrabaho, adlaw Domingo, adlaw nga Lunes, adlaw nga Martes, adlaw nga Miyerkules, adlaw nga Huwebes, adlaw nga Bernes. Sulod sa unang kaadlaw magabuhat kita mga kaigsuonan. Dako kaayo ang panahon nga gihatag sa Dios kanato sa pagbuhat nato sa atong mga personal. Dako ug taas nga panahon ang gigahin sa Dios nga nihi kanato sa pagtrabaho nato sa atong mga panginabuhian. Nangayo lang siya og usa lamang kaadlaw sulod sa 24 ka oras nga kita kaniya magasimba, magaalagad, magadayeg ug kini ato ning pagagamiton. Pinaagi sa gugma makatuman kita niining sugo sa Dios. Roma kapitulo 13 bersikulo 10. Paninguhaan nato nga ang gugma magapuyo diha sa tagsa-tagsa kanato. Kay ang gugma magadanag diha sa atong kaugalingon, bisan pa man ang mga mabukat nga mga butang, walay imposible diha atubangan sa Dios kaya kini nga pagawalaon. Nagautbo ang gugma diha sa atong kasing-kasing mga kaigsuonan, kay bisan pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa gugma, bisan ang mga masakiton, mga ayos sila. Tungod kay ang gahom sa balaang espiritu, mao'y nagapuyo kanato. Ang gugma walay pagbuhat og dautan sa isig katawo. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Kita nagpuyo ni ini nga kalibutana, baon nato ang ginatawag nga gugma sa usag-usa. Kung aduna kita ipaghigugma ngadto sa atong isig katawo, makita nato ang mga kaigsuonan nga naa sa kaluyahon, wala na nagsulod sa simbahan. Mugamit kita sa atong jutay nga barahon aron sila duawan. Susihon unsay nahitabo. Kung unsa man ugaling, kung aduna kita ikatabang, labi na sa suliran sa kinabuhi, mutabang kita. Nga bisan pa man sa paghatag og baga-alaw ito ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nabugnaw diha sa pagpanghalagad, usa kini kadako nga katabang nganhi kanato. Kay walay usa nga dili makaagi og backslide. Ako nakaagi kog backslide. Halos gibasol na ako ang Ginoo apan sa yup di ay. O pinaagi sa atong mga kaigsuonan, sila na bisita kanamo. Bisan na kami sa pagkatulog sulod sa panimalay. Gihakwat bisa among liman. Ayaw mo padala anak kay buhat na sa kaaway. Simba kita. Unsa ang mabatian nato nga sakit dinhi sa sulod, agwantahan nato. Kay nga naman adunay mga sukwahi nga mahitabo sa atong kaugalingon. Wala gituyo sa atong mga magtutudlo nga kita sintruhan sa pagkawali. Kung aduna kitay mga gibati nga masintro sa wali, kana mga igsuon, diha nato tun-an nga kinahanglan i-improve nato ang atong kaugalingon samtang adunay panahon pa. Ang gugma mao'y katumanan, dili ang kadautan. Mateo 24 bersikulo 12. Og tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. Musanay ang pagkadautan, unsa man di ay ang kadautan. Ang kadautan mao ang pagpakasala. Basta magpakasala, musampot sa pagkadautan. Sa mga kaigsuonan, diha mabugnaw ang atong pagpangalagad kung kita naa niini. Hinumduman nato nga sa diha nga si Salmista David nga siya dihang siya nakasala.
Mabasa nato sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 11, versikulo 2. Og naitabo nga sa pagkahapon na si David mibangon gikan sa iyang higdaanan og milakaw sa ibabaw sa atop sa balay sa hari og gikan sa gikan sa atop nakita niya ang usa ka babae nga naligo og ang babae maanyag kaayong tan-awon. Og si David nagpasugo og pasusi may tungod sa babae ug ang usa mingon dili ba kini mao si Batseba ang anak nga babae ni Eliam asawa ni Uriah ang Hitihanon sa mga kaigsuonan. Ang ato lang emphasize dito, kita nga mga lalaki no nga sa tuong panahon wala ta kabaloon sa ang nasulod sa huna-huna ni David. Okay lang to kung makita niya nga sulagma. Ang sala dito, kay gitanaw niya og balik, dili sa pagpangdaod. Kita nga mga lalaki, once nga makakita gani ita, og maanyag nga mga babae, bisan kasunod ang atong kapikas kinabuhi, di ta mulingi, muana pa ta. Usa ka na kasayop. Gihatagan kita sa Ginoo og kapikas kinabuhi nato, ang atensyon nato, dito lamang sa atong kapikas kinabuhi. Mao kanina niabot ako din hini inyong lugara, wala gibuhat sa Ginoo ang akong mata aron lang itan-aw sa kalibutanong lihok ngadto sa mga kababainan. Kung inyo kanang matigdan, mahimo kamo pagkoreksyon kanako. Dili mo kahadlok. Na ako dinhi ang sunod sa akong kasing-kasing mao ang atong Ginoo ug ang akong pamilya. Magkinabuhi ta uyon sa kabubuton sa atong langitnon nga amahan. Kay mao kana ang magapadan-ag og kahayag nganhi sa atong kasing-kasing. Igsoon, bantayan nato ang pagkinabuhi na niini nga kalibutan. Nga ang atong pagka-Adventist kanunay mga padayon, matulog man ta Adventista, mumata man ta Adventista. Maglihok ta nga isip, usa ka tinuod nga Adventista. Likayan nato ang pamulong og mga height ngadto sa atong mga kaigsuonan. Kay bisan dugay na ta sulod ni ining iglesia, makabuhi kita og mga pulong nga mga lisod kaayo dawaton. Bisan dugay kita sa pagpangalagad, hinungdan sa atong pagka-backslide. Kanaman ang atong kasing-kasing very sensitive. Labi na kung kita bag-o diha sa iglesia. Mao na ang kinahanglan ang matag usa kanato nga ang pagdinasigay. Dili ta mo ingon, ako dugay na dinhi. Nahimo ko nga usa ka bantog. Ayaw igsuon. Hinumduma sa atong ikagasulti, kita nga tanan pantay atubangan sa Ginoo. Madato man ta mapobre. Maragsuon kita diha sa atong labaw magagahon. Abi ninyo sa akong pagburog dinhi sa inyong atubangan, kani hinatag lang ni, gihatag sa pamilyang Kayanong. Ang kani gihatag ni sa pamilya nga Tamayo. Bisan ang mga sapatos, bisan ang kurbata, walay ako dinhi. Tungod kay ang Ginoo adunay mga madaghang paagi. Sa una wala pa ko na Adventista, dili ko nimo ipalakaw tunga sa barangay. Nakasulob og mga ingani kay paminaw nako burakog na tunaw. Sa dihang na Adventista ko, nihilak akong kasing-kasing og di na ako ni masulog. Og sayang kung kini akong masulog, makita ninyo sa akong mga buhatan, mga binuhatan nga sukwahi. So dili siya pantay. Inubanan ni ana mga kaigsuonan. Unya unsa man di ay ang sala. Unang Juan 3 versikulo 4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Dios, kay ang pagpakasala mo ay paglapas sa balaod. Kung gilapas nato ang napuno kasugod, makasala ta usa diha kung atong lapason musabot sa dautan. Mao ang adlaw nga igpapahulay. Moingon ta nga nagadak man mi og 10 commandments, brother. Nga sama nga may eskwela mi kung nakapasar mi, naka-grade mi og 75% passing grade na mi. Ang pasabot din nga kami nagdala og 10 commandments kung ang 8 among dadon.
bisan ang duha among isaligway, pasarmi kay nami sa 80%. Ang Ginoo muhatag kanato. Kung unsa ang igahatag, maoy dawaton. Ayaw kani kulangi, kung ayaw kini dugangi. Unsay pulos sa siyam kung atong ikinabuhi, unya ang usa atong isaligway. Mawad-an lang gyapon sa kabuluhan ang tanan mga kaigsuonan. Nehemias Kapitulo 13, versikulo 17. O kasabaan ko ang mga kadagkuan sa Huda, giingnan ko sila, nganong gihimo man ninyo kining daotang buhat, o gipasipadaan ninyo ang adlaw igpapahulay. Sa mga kaigsuonan, nga usahay, kita, labi na atakihon ta, moingon nga ang adlaw igpapahulay, dili na kamo magtrabaho, tinuod na. Walay magtrabaho sa adlaw igpapahulay. Na kami na-encounter dito sa Mua, sa sityo Lamlatang, giingnan nga, kining adlaw mo igpapahulay. Bisan diha sa adlaw pagpangandam, bawal magkabo, bawal maglungag, mga kaigsuonan. Atong pagkabasahon. Exodo 12, versikulo 16. Og sa nahauna nga adlaw, adunay balaan nga pagkatigom kaninyo, og ingon usab sa ikapito ka adlaw, adunay usa ka balaan nga pagkatigom. Walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton diha kanila. So walay si bisan unsa nga trabaho nga pagabuhaton diha sa adlaw nga igpapahulay. Gawas kana nga kinahanglan pagkakanon sa tagsa-tagsa ka mga tao lamang nga mahimo sa pagbuhat ninyo. Sa ubang version niini, gawas lamang sa paghikay o pagkaon. So, buhaton nato kana sa adlaw nga pagpangandam. Pag-abot sa adlaw igsisimba, wa na tay laing trabaho, kundi ang maminaw sa mga pagdayeg, sa mga wali, ngadto sa atong labaw magagahom. Ang paglapas sa adlaw Sabado, usa ka daotan nga buhat. Bintaha gani nga kining Biblia kay dautan nga buhat ang paglapas sa adlaw Sabado. Susihon nato sa Noble Quran ng Islam. Og dito sa Noble Quran, Surah City, versikulo 163, those who transgress in the matter of the Sabbath, mo ang Sabado, rebels against Allah's command, disobey Allah. Ang paglapas sa adlaw Sabado, usa kini pagrepilde, batok sa kang Iyuba o sa Dios o kang Allah. Mga kaigsuonan, ang adlaw nga igpapahulay kanunay gipahinumdum sa Dios nga hikanato. Sulod sa upat sa usa ka bulan, kaupat niya kini gipahinumdum. O dili mo mubo sa kaupat, usahay moabot og kalima. Mao kana mga kaigsuonan ang atong i-adapt sa atong kaugalingon. Mo tindog kita hangtod sa katapusan, hangtod sa pagbalik sa atong labawng magagahom. Nga kita usa ka tinuod nga mga Adventista. Nasayon sa panginahanglan ngadto sa atong mga kaigsuonan. Unta nga kini hinaod nga kining gamayng mensahe nga kini adunay dako nga katambag alang kanato ug mahimo kini nga may kinabuhi nato sa matag adlaw. Uban sa panalangin sa atong labawng magagahom, mayong adlaw, happy Sabbath, mayong udto. Alang sa atong closing song, awito nato. Gusto ka bang maluwas sa sala? 174.
sa maluluyon tagiya sa giluman nga kinabuhi. Lord, ako mo pasalamat karong ang adlaw ipapahulay nga mga kami giubanan o gigiyahan. Salamat usab sa mga pulong nga among nadunggan karon hinaot ka mga pulong magapabilin sa mga hunahuna ug kasing-kasing. Upasayloa kami sa masala kung sa diin kami nakasala sa hunahuna sa pulong o sa buhat. Kini ako kinaapo kauban sa pagpangayo sa kapasayloan sa masala. In Jesus we pray. Amen. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. We have this faith that Christ alone imparts, faith in the promise of His word. We believe that time is here when the nations far and near shall awake and shout and sing, Hallelujah, Christ is King. We have this hope that burns